Sir, sugdi na kong interview unsa pa man day gihulat na to. Magsige ra tag tinan-away ani. Kadali lang mama. Ikaw pa man pud isa. Kunya. Alas 7:58 pa man. Alas 8 pa man ko mag-open. 10 minutos na lang man sir para mag alas 8. Sugdi na kong interview. Ikaw ba ayaw gud pagbuot? Kinsa kay pangalan nimo? Maria sir. Maria mo imong pangalan no? Oy. Ikatulo man day ka. Ha? Ako'y nauna? Ya ikatulo ko sa lista? Wag tay mahimo ana Maria. Kay si Claire man ang nakaunang pasag by data. Ato lang siyang pabuton. Hala, hapit na alas 8. Karon ba yato akong interview? Dali ko di. Tama na siguro na akong gisuot. Sigurado jud ko na makapasar karon sa interview. Unsa man ka, di man ka magtanaw sa dalan. Magdali ba ako? Samot akong nagdali. Nahugaw na inoon ko. Nabi ako gapas na interview. Diha sa ka. Siya pa'y namangga, siya pa'y masuko. Sir, mainom ni mong tubig kay Mainom na, mainom. Sir, may gunta. Sugod mo sir. Mao man siguro ni si Claire. Ako'y naunag abot. Nyahuman, siya'y gipaabot. Ikaw si Claire ko sir. Aw maayo kay naabot na ka. Ikaw ang akong unang interviewon. Lingkod. Excuse me, ma'am. Hawa daw diha ako'y una. Ma'am, hawa diya. Si Claire ang palingkura dito ka sa likod. Dili day ni first come first serve sir. Dili kay katulong man ko kasako ang lista. Di sa ato pa dito ka sa likod. Hawa diha, dito oh. Claire, unsa may skills nimo? Skills? Hilig ko magpasiksi, sir. Magpagwapa ug mulaag. Na! Nang-apply og trabaho, nya mao na yang skills. Dili jud na dawaton ron. Kana, maunay gipangita nako sa usa ka trabahante. Sa to yung skills? Magpagwapa, magpasiksi, nya mulaak. Nya, sir. Dawat mako. Dawat na ka. Dapat diri sa kuha. Salamat, sir. Ay, salamat. Ako na dyo'y sunod. Wala na may laing tao diri. Sir, sugdi na kong interview kay ready na kay ko. Good morning, sir. Sorry, I'm late. Ikaw na to si Basahan ra ni Claire kinsa na siya? Lucio, sir. Ha? Unsa? Na, mo na hire. Di man gani kabalo mo basa. Lalo pang gidawat na ni Sir ay. Lucio ko, dili ko Lucio. Lucio, lingkod. Ikaw Maria, dito ka sa likod. Kay si Lucio may sunod. Naunsa. Ako naman oy naulahi. Ngalit man unta na siya. Claire, mo na gusto na ko sa usa ka trabahante. Na si Aw. Magpatik-atik ba na dili kabalo mo basa? Gani, sir. Na, ambot lang. Paatik-atik baka hato. Di dyan na kabalo mo basa. Sexy lang. Moogurong gidawat ni Sir. Lucio, unsa kay skills nimo? Kusog nga gahi, sir. Kusog na gahi. Skills day na. Maayo. Unsa man ang kusog na gahi? Kusog mo lingkod, gahi sugoon. Na, mauna ni Ron. Gusto man yung klaseng nang-apply ni. Kana, mao na gusto nako. Kana mo gipangita na ko na trabahante. Dawat na ka. Yes, salamat, sir. Dapat diri sa kuha, Lucio. Yes, karon ako na dyo'y sunod. Maria, picture is agad ni. Wala pa gani ko na interview, magpa-picture na sila. Smile mo, sir. Umana, sir. Interviewhan ako. Dabi, tanaw na ako. Gwapo ba may smile? Wow. Nindot kayo. Na! Alas 9 na Maria. Off na mi. Balik lang ugma. Unsa bago di ay ni?